Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tubog Kalibutan, good morning. Welcome sa binis at panagbaluban sa programa Isyu sa Masa. Adlaw na nga Biyernes, katapusang adlaw sa Simana. It's a 5 bulan sa Setyembre 2025. 110 na lang kaadlaw mga higala. Una ang Pasko. Ito ang countdown. Kamusta bagasukin na ito sa kangina, na ito bagasuking tigpalumay. Sa gyapon kami naghinawat nga na kamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta mga higala, gikan nini mga rasa gato sa oras. Alas 9 karong adlaw. Alang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katikan, mga isgutaran, ato may gana pagkabanan, sulod sa kapindo ang katakla nato panagkuyog sa kahanginan. Hindi lamang sa 90.7 Love Radio. Kamabati o makita sa ato ang FB Live, ang June Bersamin Isyu sa Masa. Ato ang mga nagsubay, din sa ato ang FB Live, ay mo kamo nga mo pasupot sa inyo ang mga greetings, komentaryo, mag-share sa inyo ang mga idea sa ato ang mga gala nga hisgutanan karong adlaw. Siyempre pa ayaw kalimot sa pag-like and share. Labi na nga ito sa ato ang mga peers and friends. Aron well-informed sila mga higala kung unsa na ang nagapangitabo sa ato ang nasod Pilipinas. Sa sayo kayo nagtimbaya. Sayo kayo may gala nag-atang sa ato ang programa, Ma'am Elsa Kiyotch. Good morning din na, ma'am. Sa mga taga GSIS Subdivision. Noel Recentes, Mayong Buntag, Davao Green Hills Subdivision, Katalunan, Pequeño. Si Bobby Narvay, diadapita sa may bahada, may buntag po dinababa. Mamo Barcelona, diadapita sa may Katalunan Grande. Si Ma'am Belsite Surplus. Good morning din na, ma'am, sa may Katalunan, Pequeño, Gyapon. Ito ang mga suki na dapita sa may barangay Bago Aplaya. Good morning ninyo din na. Si Bik o si Paul o iyang mga angel. Ang mga nag-atang sa itong programa ng mga PUG drivers, mayong buntag. Siyempre pa, ay mga taga-barangay Bago Galyera, mayong buntag sa inyo, ha?
Ako kabalo nga nagsige ra po mo monitor din sa to ang programa. Salamat kayo, salamat. Ato adina nga mga kasilinganan na to mayo nga buntag. Alright. Ulo na may kalay 50 minutos sa kalabay humanang alas 6 sa buntag. Si Dimitrio Toripil, good morning. Thanks God, it's Friday now. Listening while driving, going to work. Good morning sa tanan nga mga taga Binugaw, Turil, mga Julayli family, there's my Julayli compound. Mayong buntag ninyo din. Alright. Okay, paglangay, may gana to ang mga isgutanan karong buntag. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Lihok protesta gikasah karong adlaw batok sa administrasyong Marcos. Nunod sa dagha mga isyu o kontrobersiya nga giatubang. Dili lang unta mapareho tanis Jakarta o Indonesia o Jakarta, Indonesia mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Malacañang nanawagan sa katawan nga mukalma sa gibati nining kapungot batok sa mga kontraktor taga DPWH o mga alleged corrupt congressman. Puno na ang mga Pilipinos kabuang sa gobyerno. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang DPWH chief sa Bulacan nga miangkon nga iyahang gihimuan og report ang flood control project nga humana apan wa di ay construction na itabo, gisanggi na mga higala. Kinsa gyud kahay maestro niya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Lain pang 16 ka mga luxury cars ni Sara Diskaya gi-surrender ngadto sa BOC. Kinsa gyud kay kunay bans ani sa BOC ug LTO. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang aplikasyon ni DOJ Secretary Crispin Rimulya pagka-ombudsman sablay sa Judicial and Bar Council tungod sa iyahang mga kaso o kwalifikasyon. Dili ba ni obvious? Isyu sa masa. Isyu sa masa. 8 bilyones pesos nga gun deal ni DILG Secretary Junvic Rimulya nga gisingit sa 2026 national budget. Buot karong imbestigahan ni Congressman Benvenido Abante. Aba, nakakahay may tabo ini. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang balaod noon nga maghatag og dugang gahom sa Vice President o opisina sa Vice President, gipanday karon ni kanhi Pangulong Gloria Macapagal Arroyo pinaagi sa iyahang House Bill number 4215. Makapahimulos pa kahaani si Vice President Inday Sara Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kini kuman pa may kala may magalangkong sa tuang Barangkuyog. Kailan kumanuman din sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Itakdo yung orasan 55 minutos na nakalabay. Human ang ika-alas 6 sa buntag. Good morning din na kang paring Noni Piroy o sa mga taga-Olticon Builders. Nagmonitor kanunay sa to ang programa Rodrigo Escalante. Mayong buntag o sa mga taga-barangay Pampanga. Nga to ang dakbayan sa Davao. Good morning din na kang Konsyal Ralph Abella o sa iyahang pamilya. Ato makauban yung taon-taon by the way mga bay. Si Councilor Ralph Abella aron ato ang pangutanon may tungod ani mga higalang iyahang proposed ordinance, city ordinance nga himuon na ang business permit dinhi sa dakbayan sa Davao og 3 years. Unsay iyahang mga nalantawan no nga mga adbantahe kung himuon nagtulo ka tuig ang business permit mga higala sa dakbayan sa Davao kontra anang kada tuig ta mag-renew. Murag
daghan ng mga konsihal ako ang naistorya mga kaigsunan, dako silang uyon aning plano ni konsihal Ralph Abella. Oh. O gani matod pa nila mo ko-sponsor daw sila. Kaya daghang mga negosyante mga higala ang nag-angal na dinha sa City Hall tungod sa kalangay sa pagproseso sa ilahang mga business permit. Ambot lang kung ano pod na ang atong una paspas man, pero karon hinay naman kaayo ang proseso mga higala sa business permit dinha sa City Hall. Onya kahuman muingon pagyud mga higala ng taga building officials nato nga kinahanglan na ay appointment. Appointment wa makahay masuko kang konsihal Ralph Abella nini nga mga kurap din sa City Hall aning iyahang planong himuon og 3 years. Ang mga business permit agaray. Ini guman pa ato aning salsalon mga higala. Karong buntaga. Biyernes ron. Pero wakta mga higala isyo nga santuhon. Pag-edukara sa mga isyo mga higala mao'y nag-una na tong tahas og misyon din sa programang Isyu sa Masa. Alright, tagawad Rene Pebenito. Mayo nga buntag din Dudong Sultan Villani. Di adapita sa may Daliao Turil atong dakbayan sa Davao. Bahinting family din na sa may Lisada Turil. Good morning po ninyo din. Alright. Way paglangay mga kaigsunan. Nerita sa istorya may tungod aning lihok protesta. Kaya na ay mga panawagan na karon mga bay nga gipalanog ang kining pipila ka mga advocates aning kaayuhan sa atoang gobyerno nga kinahanglan na og panahon na nga ipakita nato ang atoang kining katungod katungod sa pag demand sa kining gobyerno mga kaigsuunan nga ayuson ang pagpanerbisyo ngadto sa mga tao. Ayan. Kay grabe na kaayo ang korupsyon. Ang korupsyon mga kaigsuunan dili lang milyon. Ang korupsyon karon bilyon na. Mao ning usa sa mga nanawagan mga higala kung nakaila pa mo ni Ka Eric katong gipapriso gikontempt. Onya usa sa mga kritiko sa present administration nanawagan siya nga mugawas sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay o ipadayag ang ato ang mga katungod nga natagik din sa ato ang Batakang Balaod, the right to petition the government for redress and grievances. Yan. Mga kababayan, ito po si Ka Eric at ako po ay naririto sa isang paliparang panghimpapawid at ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan para sa darating na Biyernes, September 5. Bangon Sambayanan. Yan po ang panawagan natin all over the country at saan mang bahagi ng ating bansa na may public plaza, may municipal hall, may municipal plaza, may public place. Lahat ng mga mamamayang Pilipino na nagagalit at sobra pong naiskandalo sa pandarambong at pangungulimbat sa kabanang bayan. Si Ka Eric po ay nananawagan bilang volunteer na hindi na po natin antayin na tayo ilugmok at tuluyang ilubog ng gobyernong Marcos na ito sa ating mga mamamayan. Sa Biyernes po, lumabas tayo September 5. Sa Manila po, sa Igsa Shrine po tayo, alas 11 ng umaga at alas 6 ng hapon. Volunteer po ito lahat. Magdala ng sariling placard, magdala po ng pang-ingay, at sa lahat ng mga makakakita at makakarinig sa video na ito ni Ka Eric, panahon na po ng pagkakaisa at pagtindig ng sambayan ng Pilipino. Sobra-sobra na po. Hindi lang bilyon ang ninanakaw, kundi trilyones na. So sa lahat ng sambayan ng Pilipino na hindi na po kayang tiisin ang ganitong uri ng kalapastanganang ginagawa ngayon ng gobyernong Marcos kasabwat si Romualdez, sila po ang pasimuno ng punot dulot ugat ng kung bakit anumbalik po ang tinatawag na monumental restoration of plunder and corruption in government
at wala nang ibang dapat singilin at sisihin kundi ang pananatili ng gobyernong Marcos at Romualdez na naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ng mga mandarambong at mangungulimbat sa kaban ng bayan sapagkat kinokonsente ito ng gobyerno ni Marcos kasabwat si Romualdez. Kaya ang mga Pilipino po pinapanawagan sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa amang bahagi ng mundo na mayroon po mga Pilipino, 1, 2, 3, 4, 5 tayo, kumuha ng pang-ingay, kumuha po ng sariling placard natin, kartulina, lumabas po tayo sa darating na September 5, Bangon Sambayanang Pilipino. Alas 11 ng umaga, may symbolic action sa EDSA Shrine, and then alas 6 ng hapon din po. Lahat ng mga mamamayang Pilipino na gustong makilahok po at marinig ang ating pagtutol, pagkundina at pagkagalit sa malawakan at iskandalusong pandarambong sa kaban ng bayan, lumabas tayo September 5. Ito po si Ka Eric, nananawagan ng volunteer participation ng bawat matinong mamamayang Pilipinong patuloy na nagmamahal sa ating bansa at ayaw nating ang ating bansa ay tuluyang malugmok at malubog po dahil sa kapabayaan at katarantaduhang ginagawa ng pandarambong ng gobyernong Marcos at Romualdez na siyang naging dahilan kung bakit lumawak po ang pangungulimbat sa kaban ng bayan. Inyo lang nabati ang panawagan mga higala ni Ka Eric. Si Eric Jeff Celis, ang iyahang tinuod nga pangalan. So, naay dagha mga pangutana. Mao na ba ni mga higala ang sinugdanan? Mao na ba ni ang sinugdanan? Adtong giistorya ni Pangulong Duterte nga malangkat sa pwesto. Si Pangulong Bongbong Marcos og mahisusama siya sa iyahang amahan. Now, kung maghisgot ta mga higala og mga protesta, kung maghisgot ta og people's power, of course, we have to consider anang gitawag nila mga higala og mga stakeholders. Naamanggoy stakeholders ng people's power. Aron nga mahimo siya mga higala nga successful. Ang pipila sa mga stakeholder ni ini, of course, kanang mga gabinete. Dapat ang mga gabinete, mga higala, una ay mga gabinete, kung di man tanan at majority, ang mangluwat sa ilahang katungdanan. Mga cause-oriented groups, simbahan, negosyante, mga yanong Pilipino, og labaw tanan ang pulis og sundalo. May tabo mga higala ang usa ka successful revolution. So, ang panawagan nga panaghiusa, mao na siya mga higala ang bottom line. Igon ang tanang stakeholders ni ini nga naisgutan nga kalihukan para mahimo mga higalang successful. Kay kung ang mga lihok protesta dili mahimong successful, daghang mga priso mga kaigsuonan. Sila binakadtong mga public officials tungod kay naa sila out of office. Like mga sundalo o pulis. Mao na nga once mo appeal ang sundalo o pulis, ani mga higalang mga protesta to overthrow the present administration, as they claim to overthrow the government, mga bay. Mga priso gyud na sila. Mao na nga ilahag yung isituit nga ang kanang revolusyon mga higala nga manukad magsugod anang mga protesta mahimo yung successful. Kay kung mapalpak mga kaigsuunan, mga kudita, mga protesta, mga revolusyon, mapalpak gani na. Daghang mga priso, lain-laing kaso ang atubangon. Physical injury, murder, namatay, malicious mischief, usa pa din kanang civil disobedience nga mga buhat mga higala that will constitute a crime against our special law or against din mga higala sa ato ang Kodigo Penal,
Amaw na imuhang atubangon. So, ilahag yun na isituit nga kung naamay revolusyon mga higala, mahimong successful yun. Mahimong successful because, yun ani ni siya, any government born out of successful revolution is a de facto government. De facto government. Dili pa siya de jure, pero once recognize siya mga higala sa ubang mga nasod o international community, it becomes a de facto government pagyapon, bisag recognize. Until such time nga adunay ipahinabo nga democratic election, that's the time mahimo siyang de jure government. So, ang de facto government, acknowledge na siya mga higala nga gobyerno gihapon. Pero, murag kulang sa legitimacy ba? Ang de jure, it is really a legit government. Legit administration. So, hangtod nga dili mahitabo ang eleksyon, de facto government, ang gobyerno born out of revolution mga kaigsuunan. Now, nga naghisgot na taniin. Because kanang mga protesta mga higala, karong panahon na, kanang mga protesta ang gihimo karong panahon na, nakabaluta nga way laing tumong ana. Ang tumoy ana mga higala is really to overthrow this present administration. Because to them, after long 3 years in the position, kaning mga public opisyala ni way gihimo inay, nagsige na pangawat din sa kaban sa gobyerno. Mao na yung rason. So, wala na ni mga higalay atrasay ni. Burag, dinut-anay na yun eh. Kaning mga kuwan, dito gini paingon. Maingon tamasahay, di man kayo kusog, hinay man. Pero ang tumong, is really to topple down not the government, but the officials of the government nga dili na mapapanubag mga higala tungod sa ilang impluensya. Kinahanglan gyud siyang tanggalon sa mga tao, kumo kay ang mga tao mo'y nagbutang sa ilaha dinha sa pwesto. Mao na mga kaigsuunan ang pinaka ultimate reason nganong naa ni mga protesta. Tungod kay ang protesta pod gigarantiyahan na ubos sa ato ang batakang balaod, di ba? Our right to petition the government for redress and grievances. Freedom of the press and right of expression. Those are components mga higala aning mga protesta, mga pagbatikos sa ato ang gobyerno. Naatay katungod nga muhimo sa ingon because no one shall be imprisoned by reason of his political belief and aspiration mga kaigsuunan. Walay pwede prisohon tungod kay wa musubay ang imong politikan una-una sa kasamtangang gobyerno. Tawag! Balik ta! Human lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa!
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na Miguel dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 12 minutos sa nakalabay, human ang alas 7 sa buntag. Now, kani mga lihok protesta karon mga kaigsuunan, sigurado ta nga nabatyagan na ni Malacañang. Oo. Dili manawagan ang Malacañang ngadtos katawa Pilipino nga mukalma lang mga kaigsuunan. Because, di ba, sa mga video nga itong nakita, daw, nahimo ng unruly mga bay, ang pipila ka mga Pilipino, gisulong ang opisina mga higala ni Sara Diskaya dito, gipangbato nila. Nahimo ng unruly mga kaigsuunan, tungod sa ilahang gihambin nga kapungot o kalagot, nga ang atuang kwarta, gibinuangan, kahuman, nabutang sa kaalautan pa ang mga tao, ilabi na panahon sa pagbaha. Nagahinta og sapi, para nga maprotektahan ta gikan sa baha. Pinaagian ng flood control project. Ang congressman naglabi nga this is the solution to protect our people in our respective district. That's why nakalutsar mga higala ng bilyong-bilyong pundo din para sa flood control project. And only to find out nga kanidi ay mga punduha mga higala gipang bulsa di ay ning only 40% sa pundo ang nipaingon dito sa project nga nahimong useless tungod kay gibanlas na gihapon sa baha. Worst kay naa pa gyud mga ghost project mga higala nga gihimuag report sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga yes natapos na. Pagkahiman-himan ay wa man di ay mga higala bisag usa ka buok halublak nga nabutang. So kitang mga Pilipino, we have always the reason mga higala nga maglagot, masuko og labaw sa tanan, maningil niining mga public officials na to. Ikaw binuangan ka, di ka ba masuko? Unya ang binuang mga higala, dili simpleng binuang, dili lang ka ng passive nga binuang. Binuang mga higala nga nagbutang sa imuhang kinabuhi sa imong pamilya ngadto sa kaalautan. Pasaligan ka nga naay flood control project. Ang imuhang balay di masudlag tubig baha. Panahon sa bagyo pag-ulan, dili ka mabutang sa peligro kay naay flood control project nga gihimo ang gobyerno. Pagkahuman wala man diay. Pagkahuman substandard man day, gisinampang kung kay ang pundo, gikurakot. Ikaw, di ka maglagot, anak. So kana mga higala, makita nato, kung usa kasuko ang mga tao, labi na katong apektado gayud kayo, ani nga mga baha-baha. So there is always a reason nga no maglagot ang mga tao. Di pang sweldoan pa ang mga panuhak. Disweldoan nato. Gitagaag budget. Para mo trabaho, para mahatag sa atoa ang ganang gusto natong proteksyon gikan sa gobyerno. Pero unsay gihimo, gikuha ang sweldo, gikuha ang benepisyo, hasta ang budget natong gihatag para sa proyekto, gipang bulsa pa sa mga panuhak dagko. So ang mga tao masuko gyud. Mo na karon, ang Malacañang nanawagan nga mukalma kay ongoing karon ang investigasyon. Pero sa una-una sa mga tao karon mga bay,
Ha? Kung dili ni presyoron ning gobyernohan ni, basig asa ra pod ni paingon ning naisgutang investigasyon na agaray. Ha? Kay ang mga ulo-ulo ra ba ning korupsyon tuwa na, nanibat na mga higala. Si Saldico, si Elizaldico, Bicol Party List, nga dako kayog natangag aning mga proyektuha kuno, mga kaigsunan, tuwa na sa US, nagpasakit-sakit na sa iyahang bugan ang panuhak dako. Ha? Di daw muli diri kay nagsakit ang bugan. Garay. Ang iyahang gipasubo karon dinhi ang mga kontraktor og DP. Siya gisalbar niya ayang kaugalingong liog mga kaigsunan gikan aning iskandalo sa pundo sa atuang gobyerno. Ayun. Mao nay dako kayong problema. No? Unsaon na karon mga higala? Ha? Unsaon na karon sa atuang investigation o investigating panel? Pagpapauli si Ko kay nagpasakit-sakit ng panuwak kani mga sad-an nga mga public officials mao gyud na kanuna ilang remedy. Nagpasakit-sakit unya di makauli kay nagpakuan niya inig uli dili mo sud og prisuhan mga higala nanaon tay warrant dili masulod murag si Gloria Macapagal Arroyo mag-brace na yon sa liog magpasakit-sakit mga kaigsunan. Kani man go ingon ani nga style, istoryahan ta mo. Ang nakauna ani mga higala kani mga hospital arrest, nanay warrant di isulod sa prisuhan kay naay kini gi-avail nga hospital arrest. Ang nakauna ani nakahinumdum ko mga higala kadtong mayor dito sa Northern Mindanao. Naay mayor dito mga higala nga kasong murder, naay warrant nag-avail og kaning hospital arrest wa mo sulod sa prisuhan. Si kalimot ko atong pangalan atong sa tong mayor ato mo gyud to say una kayo aning hospital arrest nga ginasundog na ani mga higalang mga sad-an nga mga politiko magpa-hospital arrest. So karon hangtod karon mga higala mao na ginagamit to Saldico tuwa na sa US kay nasakit daw mga higala. So inig-uli ato dire pag naala to siya mga higalay kanang atubangono na dinhi, di na to mga higala mo atubang kay magpa-hospital arrest na puntong panuhak. Gigamit na, usa kaning lugar sa Northern Mindanao ning Tapads, Cagayan mga higala. Dili po diri sa iligan kining napaisa. Mayor to din na, lalaki nga mayor. Nagpa-hospital arrest. Gi-idol po siya ni Gloria Macapagal Arroyo, hospital arrest po mga kaigsunan. So ginagamit na narong hospital arrest, nga avenue, aning mga sad-an nato nga mga politiko. Ang DPWH na anay nga sanggit, na anay mga napailag kaso mga higala. Ang kontraktor, na anay kontraktor pailag kaso, gigisa, gipangkansila ang ilahang mga permit, no? Sa pagpangontrata. Pero wa pa ta makadungog ganaay congressman nga mao ni ulo-ulo aning korupsyon mga higala nga napailag kaso na imbestiga bisan na lang nasalang mga kaigsunan wala pagyoy congressman natong nadunggan nga pangalan. Inay atong nadunggan tuwa na sa gawa sa nasod kay nag-alibay nga nasakit hinoon pastilan. Taud-taud ato ni mga higalang balikan human lamang pipila ka mga pahinumdom.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Doon na may gala, 21 minutos. Ani kalamay human ang ika-alas 7 sa buntag. Sa gapong kamo namin ang Dinis 90.7 Love Radio. Bising-bising uban ron kay na ginahabol mga higala kay pahuman na ang simana. No? So, good luck na lang din na sa inyohang mga transaction. Ha? Alright, karong taon-taon, atong makauban mga higala, ang ato ang number 1 councilor sa 2nd District. Si Councilor Ralph Abella. Yan. Naana sa ato ang linya si Councilor Ralph Abella. Councilor, good morning. Good morning. May buntag, Jun. On time kayo da? On time kayo. Basta, kuwan man ta, Councilor. American time. Dili Filipino time. Dili pod Indian time. Kay katong Indian time, murag wa na gyud toy klaro. Bitaw. Unang-una, Councilor, daghang kay mga negosyante nga nakadungog aning imuhang proposed ordinance nga himuon na og 3 years ang business permit diri sa Dakbayan sa Davao. Daghang mga actually nalipay. Og sa imong mga kaumanan konsyal din nga istorya nako kung sa ilang take pod nini. Lipay pod sila og daghang nagpadaya gani nga uban bahalang tawgon daw sila rider. Muko sponsor daw sila aning imuhang plano o nga ordinansa. Now, sa laktod, mura og dako ang posibilidad nga mahimo gyud ni siyang balaod. Pero ikaw nga maoy proponent ani nga naisgutan nga ordinansa konsehal, unsay imuhang nalantawan nga rason nga nganong kinahanglan ni siyang himuon nato dinhi sa ato ang local government? Una, Jun, ako mismo nag-apply kong business permit para sa ako ang negosyo. Kanya, makita na ko nga ang mag-follow up, dugay mo balik. So, dagang mawala nga iyang trabaho. Now, tungkol sa kadaghan sa nag-apply, though na ay mga satellite offices nila nga nag-cater o application, mas gusto yun, ako being negosyante at the same time, mas gusto na ako nga kausalan ka mo adto sa imong applyan. Pero, napatay i-apply na no contact policy, meaning i-apply nimo online. Di nagkakinahanglan mo adto pa sa satellite offices or sa City Hall para mag-apply o mag-renew. Kung naa kay computer system, imo sunod ka lang sa portal sa city government, dito na nimo i-fill up o imo na siya i-encode ang imuhang ang ilang ipangutana. Karon ipadala nimo pod ang mga requirements through portal gihapon. Pag madawat na sa City Hall, tagaan ka og tracking number. Pag presyuhan ka na og business permit which dali ra kayo na karon, imo nang idalon ang mga hard copy dito sa City Hall, imo lang i-drop box. So requirements na itong mga hard copy, katong imong gimension hard copy, mga requirements to? Ang mga requirements to siya. Ang ako palang dili makuha kay wa pa ni sa fire department kung ang ilang certification valid na po for 3 years. Now karon, mingon nung utana, unya wala na may inspection. No, dili na inspection gihapon kada tuig. Anan nga imong gi-submit mo kuha gyapon ka og mga health certificate, fire certificate, sanitary o solid waste mo kuha gyapon ka na isabit gyapon nimo siya. So meaning ang mahimong annual ani konsehal kanina lang mga certification like sa fire, sa kanang ato ang environment mo na lang na mahimong annual, pero ang business permit in general good for 3 years. Good for 3 years. Now, isa po dyan, nung utana, niya sila mong bayad. Mo bayad, good mo. Times 3, ang inyong ibayad. Kung pilay imuhang value or annual fees nimo, i-times sila na nimo, plus mo charge, akong i-propose, mo charge of documentation or service fee ang government. Para so, dili mahimong dili
mahimong disadvantage po sa koleksyon sa gobyerno. Oh, dili, wala. Maka-add pa ganito tungod sa akong i-propose nga 19% documentation fee para pambayad sa mga papel o sa computer system. Sa ko tanaw, Kunsel, nindot ni siya tungod kay una, kung no contact policy, less ang corruption. Di man yun na masiro ang corruption, but less ang corruption. Tama. Yes. When you identify dito kung unsa mga requirements nga naa diha sa portal or sa computer. Mas dako man wa man ay problema Kunsel nang imong gi-impose nga 10% nga unsa to Kunsel kanang 10% additional fee tungod kay kung boto na hunaon ang mga negosyante buhatag man ganig SOP kung kitahon mo sobra pa sa 10% para lang madali ang ilang business permit. Di ba? Tama. Oo. Pero ikaw, Kunsel, wala ba ka mahadlok ani nga naay mga taga City Hall maglagot sa imo ha? Kay mawad-an na sila og pangwarta din na? Dili mo po siguro yun kay sila mismo nag-overtime na sila. Nag-overtime na sila. Malipay sila nga makauli sila sa iyo. Mulig sa iyo pero ay kwarta. Mag-overtime sila kaniya to na may kwarta kay ang katong mga kuan isulure nga di paubanan o unsan ni kini sobre mo man to ilahan ng isulod bahala mo overtime na may ilang bahin ibalo ka yon mo na ginababaw mo na ato ang ginalikayan kay usahay man dili tanan ang mga liaison officer mo na mingo siya problema man siya dugay man sila ato na lang tagaan so dili na dapat so wala na ingon ana mahitabo ang ibang dili because nga ang taga-sulod mo yung mga kundi ang mga liaison officer maoy mo hatag para madali. Oo. Kala lang dili ka mo hatag ibutang man sa ilalom ang imong application. Mao na. Ha? Tabunan man dito. Unya kauman og imong palapon. Pangitaon sa namo. Unya kauman ay dugay-dugay pa gyud ni. So may muuna mo ani ma'am sir nga para madali ni. Magulat-ulat lang gyud ta. Di ba? Pero kung mukaryo ka, ma'am, kanang kuan ma'am, pwede ma'am, mukuan na lang mi ma'am. Katabang-tabang mi din na sa inyo ha. Ibutang dayon dito si babaw ang imong papel dayon, mong dokumento, di ba, Kunsel? Kaya wa ko kasaway yun kaya ang ako mga tao no, tungkol sa ang tanang mga negosyante nag-depend sa mga liaison officer o mga bookkeeper. Unya, daghan ang istorya may tabo. So mas may pa no contact policy para wala na daghang report nga maabot sa mga negosyante. But Councilor Ralph, have you consulted the business sector, business community pertaining to this proposed ordinance? Kay sila magod na agad sila negatibo no nga komento sa proseso sa kining business permit despite sa katong executive order kaniadto ni Tatay Digong panahon pa to ni anhing konsehal Leo Avila, siya ang chairperson sa Committee on Labor and Employment sa ato ang City Council katong 72 hours policy nga dapat mahuman ng ipamproseso din na sa ato ang City Hall. Kumusta naman to? Wala na to no? Muna na siya yun ang ease of doing business. Ato nang i-apply ka ng no contact policy, validity for 3 years, or even diri sa Cebu gani yun. Gibasa na ko gahapon. Namo ko sa Cebu karon. 6 years ang i-propose ni Osmeña. 6 years? Ang iyang 6 years dato, 3 lang usa. Oo. Unya yun, kaming mga apply karon, makatrabaho na sila gyud sa ilang opisina kung taga-opisina gyud. Di na kaligoy-ligoy. Di na kaligoy-ligoy. Inya katong pangutangan nimo nga negosyante wala pa namit naman ako pa silang init. Wa pa na konsulta kay naman kay committee hearing nga ibutang ani giuna lang nako ang computer person diha sa City Hall. Human istoryahan nako ang treasurer, istoryahan nako ang business bureau. Human magpatawag na kog committee hearing nga isa diha ang Davao Chamber of Commerce ako imbitahon. Ang Chinese Chamber of Commerce akong imbitahon, ang American Business Chamber akong imbitahon, ang mga Japanese Chamber, tanang mga stakeholders nga mo apply og business permit atong imbitahon. Now, hearing. Nindot gud ni siya konsehal no kay one, malimit ang kining corruption. Kadua, ma-maximize na to ang ato ang labor, especially kining ato ang mga liaison. Og ikaduha, ikatulo kaning
issueless corruption. To my mind, walay problema kanang mga sertifikasyon sa fire, sa sendro, kung sa pa nang maghatag og sertifikasyon, components sa atong application sa business permit. Wala may problema na tungod kay sa imo lang na-mention, kada tuig pwede man ma-renew. So kung dili sila makapasar, ma-inspection sila, that could be a ground to suspend their business permit, di ba? Tama. Oo, so wala ko nakita. I mean, sa ako personally, wala ko nakita nga problema din na ng 1-year renewal anang mga permit nga maoy requirements pod alang sa ato ang business permit, no? So okay kay na siya kung siya ako. Personally, suporta ta ana tungod kay mao po nay daw battle cry karon, no, sa mga negosyante dinis dakbayan sa Davao. In fact, naay mga negosyante sa dakbayan sa Davao ang nangadto na sa ubang nga probinsya. Dito na sila nag-focus sila ang negosyo tungod sa kalangay sa proseso dinhi sa ato ang local government ang daw ilang gikonsidera nga dili na business friendly ang dakbayan sa Davao nga dili ta gusto makadungog og giudana Konsyel Ralph. Okay, John. Una John, ang kanang ginasulti nimo nga mga negosyante dili gusto sa Davao sa istorya. Alin man gusto John? Ang atong syudad doon naman tayo balaod og ang national. Importante ay parehaning isa ka tindahan nga doon lang kayo sa kalsada, no? Gina-arrange na karon sa ato ang nikas, no? Nga ang isa ka lugar dapat doon ay parkingan. Kaya naghuot na ta karon ang kalsada mga ito gigamit nga parkingan. Supposedly ang establishment maoy maghatag og parkingan. So meaning kung naa sila space, musibog sila. Ma-accommodate ang ilahang mga customer nga dili mo parking sa gawas. Maghimo sila og parkinganan, pagamyan ang ilahang mga building. Tama. Kaysa una magud wala na naanay balaod na siguro sa unang panahon pero walang na-implementar. Karon atong himuag paagi nga ma-minimize ang traffic. Sa pa sa June, kaming tanang mga konsyal gi one-on-one ni Mayor Baste. Gi-present namo ang among plano nga mga legislation. Kaning pag-extend sa validity, uyon kayo siya. Ayun. So, wala problema na dahil sa atong executive department. Wala. Uyon kayo siya. Sige, Coach, go ahead. Unya, ako lang inalikyat na uyon siya nga doon na tayo agro-industrial and manufacturing zone. So, nindot na ibutang nato sa Torel. Mag-land banking karon ang Davao City para may tabo na siya pohon. Ayan, nindot na kun siya balikan ta kapon po ana pag makumpleto na po na nimong detalye labot ana Konsyel Ralph, no? Onya wala pa nako. Yes. Wala pa nako di siya napasa John. Ang napasa nako lang sa business permit o kanang sa full security o sa traffic na one way. Ayun. Sige lang, no? Daghan day kag mga kuan dia, wa gyud pakya sa tuwa mga kaigsuonan dia sa segundo distrito gibutang gyud kag number 1 sa ilahang baluta tong milabayng eleksyon kay daghan day kag mga nindot nga plano, no? Para sa tuwang syudad nga di lang ang second district ang maka-avail, apil pod ang first o ang third district, no, nga mga Davaoenyo. Apil pa ang dili mga Davaoenyo, mga dumuduong na to dinhi og ato ang mga negosyante, di ba Konsyal? Yes, John. Daghan pa tagisgutan John, ubay atong napasa para sa agriculture o para sa traffic. O para sa negosyo. Ayan. Councilor Ralph, daghan kay salamat sa imo nga oras ug panahon dinhi sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. May buntag sa imuha and more power po. Salamat John og sa mga imong mga tigpaminaw. Salamat kayo, may buntag. Alright, si Councilor Ralph Abella mga higala sa ikaduhang distrito dito ang Dakbayan sa Davao. Indot kayo na mga higala, no? Kay burag makaginhawag gamay. Ang mo to burag nakit-an dito nga impediment kana bang kada tuig manggod ng fire kada mga certificate. Pero ang business permit kung 3 years unya 1 year lang ni mga higalang sertifikasyon. Kung imong tan-awon, burag na'y problema. Pero sa ako ang tan-aw, kung ako mo tan-aw, moingon siguro mo, libat mangugadyon, ha? Lahi man imong tinanawan, pinatakilid man. Kining, ako ang pananaw nga libat, no? Masahay, makaigo po na ba ni? Makaigo po ning tinanawanan ni, ha?
Labi nagmusahit og kanang puti kayo paa agay. Sintro gid kayo. Bitaw, sa ko ang kagalingong pagpanlantaw mga higala. Wala man ay problema. Ang business permit for 3 years, na siya din na. No? Kung maglukat ka, obligado ka nga mag-submit ka o mga sertifikasyon kada tuig, you have to submit. Kung di ka makasubmit because for whatever reason, na ay problema or unsa ba di mga rason, nganong di ka makasubmit, it becomes a ground para masuspend imong business permit. Di ba? Pwede suspend na lang. Dili yun ang pareha karon nga kada tuig sige renew. Di ba? Ang business permit, pertindagahan ko ng requirements. At least na kay business permit, magamit ni mo sa mga transaksyon, pero unrenewed lang siya, tungod kay wa ka makasubmitter karong tuiga, aning kompleto nga mga requisitos. So, in effect, mao na siya mga higalay, may tabo din ha. Halimbawa, dilapidated ang imuhang building. Part and the parcel mga higala sa kining renewal sa imuhang business permit or approval sa imuhang business permit is ang inspeksyon sa kining fire. Karon ang fire inspection dito wa ka kapasar. So di ka ma-issuean karon og fire certificate sa to ang Bureau of Fire. So wa kay masubmit ngadto sa Business Bureau. Dili ka ma-renew ang imuhang business permit, no? So ingon ana siya mga higala. It becomes a ministerial, no, ang kanang renewal manggod supposedly. For as long as nga ang tanang mga requirements na wala rason nga balibaran ang imuhang renewal. No? Because it is a ministerial function, dili discretionary na. Ministerial function. Kaya kung discretionary na, di ka mo hatag sa ako og talay, di ko ni-renew, no? Mo na ang discretionary. Imong talay, wa ko kauyon kay gamay kayo, di ko na-renew. Ano ba? No? Pero that is not the case aning business permit. Pero nindot na, naka-istorya na nako ang pipila ka mga konsyal, amigo na to, o kini mga higalang pipila ka mga negosyante, nalipay sila aning lakang nga gihimo ni 2nd District Councilor Ralph Abella mga kaigsunan. Alright, 38 minutos na nakalabay, human ang alas 7 sa buntag. Kuya Jerome Moda, good morning da Ma'am Nits Miyon Tanosay. Good morning. Buenos dias. Gikan kuno sa Bangkal, Stephen Rodriguez, mayo nga buntag. Juvenal Burjos, siya Ma'am Christine Ampolokyo. Good morning ninyo din ha. Mo ni sa iyo po kaayo. Nagmonitor diri maigala sa ato ang group chat no sa issue sa masa. Mga ka-ISM ang ato ang tawag ini nila mga higala. Si Raul Duco, good morning din na, no? Si Liuds Mondega, Ray Mangkaw, Beljoy Sirato Cerro, good morning. Charles Sanico, mayong aga ni mo dia Arnold Bugas. Kanunay yung nagpanubay din sa 90.7 Love Radio. Alright, tawag, balik naman naman pipila ka ba nga? Pahinom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may kala dili sa panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 48 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Inyo nabati mga igala itong pagkikinabi nga ito kang 2nd District Councilor Ralph Abella. No? Labot aning 3 years nga business permit. Again, this is a welcome development especially sa ato ang business community. No? Nga na ay reklamo mga igala sa pagproseso sila mga business permit. Labihan kadugay din ha sa City Hall. O na ay mga istorya mga igala nga adun ay mga dili kaya-aya din ha nga mga transaksyon sa kini mga igala nga City Hall. Alright, atong balikan ang naputol nato gisgutan kaganiya may tungod ani mga lihok protesta ug panawagan sa Malacañang ngadto sa mga tawo nga nagprotesta nga magmahinahon karong panahon na kuno. Kay ayaw mo kabalaka matud pa sa Malacañang. Ayaw mo kabalaka kay imbestigahan lagi ni. Imbestigahan lagi ni sa ato ang presidente. Pero tungod kay ang mga Pilipino, wala na isalig mga higala sa ato ang presidente. Tungod kay daghan kaayog mga promisa nga hangtod karon bisag usa way natuman mga kaigsuonan. Mao na di na magpakupil, di na magpapugong ang ato ang mga kaigsuonan. Mo protesta na gyud sila mga higala. Ilahan ang bitbiton ngadto sa karsada ang ilahan mga sentimento kay daghan kaayog saad ning administrasyon na nga puro palpak, no? Perting nagana di na maihap sa kamot ang ipangsaad, puro palpak. How much more kaning investigasyon nga ang kasagarang involved ani mga kaigsuonan, iharap pong mga alipuris. So, di ni mo mamahay ang mga tao nga dili na mo salig sa present administration mga kaigsuonan tungod sa kadaghan ng saad nga wa gyud matuman. Labaw na ning investigasyon nga duhig ang iyahang mga sinaligan. Di ba? Duhig ang iyahang mga sinaligan. Imbestigahon ka ni og tinarong o imbestigahon lang ni mga higala og sinampangkong sa ato ang Pangulo. Kaya bang gitawag nila for compliance only. Para lang mo calm down ang mga Pilipino nga pertinang laguta. Kaya gipangbahaan sila. Binuangan ang kwarta. Giswilduhan pa nimo mga panuhak dagko. Kauman maora na ihatag ninyo ngadto sa mga tao. Siyempre mga tao maglagot yun na. I mean, nakasabot ta mga higala sa gibati sa tuang mga kaigsuonan. Pero ang pangutana karon, doon na ba ni kapaing na ning investigasyon gihimo sa ato ang presidente? Kaya kanang kang Senador Marcolita, that is only intended to aid our legislator. It is not intended for prosecution mga higala. Di ba? So dapat ang presidente mag-initiate o kaugalingon niya investigasyon, mag-file og kaso nga to sa ombudsman, batok aning iyahang mga sakop. Nga nagdemonyo sa to ang pundo mga higala, nga nagdemonyo sa kwartas mga Pilipino. Pero ang problema lagi, wa gani ka katuman sa imuhang saad nga tag 20 pesos na kilos bugas, kani pang investigasyon nga pertining lisura himuon, unya ang involved pag yun, ang imo pag yung mga sakop, ang mga alipores pag yung imuhang mga sinaligan, mo involved, nakakahay, madawdaw ang mga Pilipino aning imong gisaan na pod nga investigasyon. So muna mga higala, ang clouds of doubt nga naa karon sa huna-huna sa tuang mga kaigsuonang Pilipino, nga lisod na nimo kumbensyon nga, kuha lang ta, relax lang ta. O siya relax? Sud lang may permig tubig bahadi, ingnon lang may relax, nabuhang ka. Ikaw daw, igong ka permig bahadi, ang imong gipundar, imong gipaningkamutan, imong gipangutang ang mga appliances na nga daot. Furniture and fixture ni mo nga daos ang balay. Wa pa kay tulog. Ang imong mata, perti pulaha, burag galansiyang, ikahuman. Wa kay tulog. Kay basin pag musaka pag yun ang tubig, kay mudako pag yun ang tubig bahagikan sa suba.
Kay ang flood control mga higala wa gitarong og trabaho, gisinampangkong naaman untay milyon-milyon nga pundo. So, di ka maglagot ana. Kaning mga protesta ang gihimo karon. This is a manifestation mga higala nga loss of trust and confidence na gyud. Wala na pagsalig mga kaigsunan ang mga Pilipino. Taon-taon, balik na, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Love Radio. Balik na magala din sa ito palagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Samtang 49 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, para sa kasayuran sa to ang mga kaigsuunan karon. Kani paminaw gyud mog ayo ani ha. Naghisgot na lang man ta og flood control project that prompted our brothers and sisters who were greatly affected mga higala ani nga nisgutang baha. Kay wa gitarong ang flood control project, gikawat ang kwarta, gisinampangkong ang proyekto mga higala. Sa report ni Senador Ping Lacson, kanyo, take note ani. For 14 years, gikan 2011 to 2025, nakabalo ba mo og pila mga higala ang na-appropriate nga pundo para sa kining flood control? Ang na-appropriate mga kaigsuunan na ana sa 1.9 trillion para sa flood control project sa tuang nasod. 1.9 trillion na gikan 2011 to 2025. Perti na dako ang mga higala. Pero asa na nila mga flood control? Ang worst mga kaigsuunan, kaysa 1.9 trillion, 1.001 trillion ang nipaingon ani sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So meaning, ang 800 million kapin mga kaigsuunan, a billion, ang 800 kapin billion, mauto ang flood control nga gibahin-bahin sa Aquino, Aquino o Duterte administration. Kay ang 1.001 billion
trillion mga higala, si Bongbong Marcos ang nagasto out of 1.9 trillion nga budget sa flood control. So kung ang administrasyon ni Pinoy o ni PRRD nagbahin sa 800 plus billion mga kaigsunan, more or less naa sila sa 400 billion kapinlang kada usa sa ilaha kung gibahin na nila. Pero si Bongbong Marcos, ang ato ang presidente karon, tunga pa lang sa iyahang termino. Pagpatong sa 2025, ni gasto nag 1 trillion kapin mga kaigsuunan. Worst, trillion ang gigasto, why klarong agi mga higala. Katong previous administration ni gasto og 100 billions na ay nakita. Kini karon perting nakuha mga higala gyud sa skandalo kay trilyones na di ay ang nagasto sa Marcos administration aning flood control project. And this amount shall justify mga higala aning kasuko, kayugot, kalagot sa mga Pilipino. Ilaliman ka tunga-tunga pa kasi mong administrasyon, ni gasto na kag trilyones kapin. Wa pa ka kuman, tunga-tunga pa lang ka, ni gasto ka ng trilyones kapin. Ang imuhang mga predecessor nimo, ni gasto lang 100 billion, ikaw, trillion na ang imong gigasto. Why agi nga nakita mga higala? Kay matod pa ni Senador Ping Lacson, 40% of the funds actually 40% of funds kuno mga higala actually maoray ni paingon ngadto sa project. Ang 60% gibahin-bahin og ang laing 40% mga higala tuwa ni paingon sa mga corrupt public official. Subay po sa testimonya ni Mayor Benji Magalong sa Baguio City. Ang sa kontraktor, 15%. Ang sa congressman nga naglabi, naapod siya may galay, 5%. District engineer, 5% po. Mga taga-DP. Basta, ang sa kang congressman, tambalos-los, 40%. Ang 40% na lay mo paingon ngadto sa project. Ang another 20%, kay 100% man tanan, mo ito'y bahin-bahinon, ganansya sa kontraktor, ganansya mga higala sa kanang SOP, sa mga taga-DP, daghan man po ng DP magbahin-bahin. So muna, ang bahinay mga higala sa budget. Resulta, why klaro ang ato ang mga flood control. Pertingil-ngiga mga higala, no? Tunga pa lang sa termino si Bongbong Marcos ni gasto nagkapin trilyones. Samantalang yung ipangsundan ng mga presidente mga higala, 100 billions lang ang gasto. 400 billions lang. Siya, trillion. Grabe, wa pa makahuman. Basig mo abot pa ni mga higala og 2 to 3 trillion ang flood control nato. Samtang naapas Malacanang si Bongbong Marcos. Mao nang gusto siya palayason sa mga Pilipino. Kay nahadlok ang mga Pilipino nga basig abot panahon inig sumada ning flood control project budget mga higala ubos sa iyang administrasyon moabot panig 3 ka trilyones mga higala tungod aning pagwaldas, pagpangurakot aning iyahang mga alipuris gikan sa Kongreso paingon sa DPWH ug ang iyahang mga binuhing buayang kontraktor mahoy nakapahimulos niining tanan mga kaigsuon. Charles Sanico, good morning. Neil Diliona, sa pa may buntag din sa may San Roque Daliao. Argelo Kawogli, good morning. Asa man nilapita. Sani? From Malita, Davao Occidental, ug ako ang kaubanan nga nagtrabaho. Salamat kaayo. Salamat po ninyo di mga taga Malita. Mayong buntag ninyo di abot to ang signal. Malita. So, na, nanong ang mga tao, alburuto gud mga kaigsuunan. Alburuto ang mga tao tungod sa kadako, sa napahak sa ato ang pundo,
nga walay klaro mga higalang proyekto. So, we will just hope for the best. The best investigation. Bisag ang atuang huna-huna karon. Cloud without, mga higala, cloud without aning investigasyon tungod kay sila-sila ragyapon ang mag-imbestiga. Pero sige lang, na may Ginoo na lang yun. Ang atuang mga higalang masangkit ini kabahuan. Kay gani, sa ako nang nasulti sa unahan, wa man gani makatuman sa saad nga tag 20 pesos matag kilos bugas. Kani pa mahigalang investigasyon nga trilyones ang involved nga kwarta ug ang mga taong involved iya harapod mga higalang mga alipuris. Oh, diya palang daan murag wad anat ang mga higalag umuy, wad anat paglaom din. Ha? Ma'am Rosalyn Lagundi sa May Rizal Extension, good morning. Si Rogelia Lunasin Pamat. Uy, may buntag din ha. Sa may Lubugan, Santo Niño. Oh, may buntag. Bursilingan siguro ni nila kuan din ha. Ma'am Susan Gadiani sa Lubugan. Mga taga Balyok Toril, mga taga Nalom, Sityo Nalom, Balyok. Oh, di man Toril Talumo pamaning Balyok. Good morning sa inyo din ng tanan. Salamat. Salamat kaayo sa inyohang pagpaminaw diri sa ato ang programa. Now, balising tagamay, Iba Tongson, good morning po din ha. Sa may Katalunan Grande, si kinsa man naana mo sa Katalunan Grande ay wa na mo diri Lower Rapnaga. Mga taga Lower Rapnaga, mayong buntag ninyo po din ha. Derita aning kuan. Istorya mga higala, DPWH nga official gisanggi na sa bag-ong na-appoint may galang DPW Secretary nga taga Davao nga si Vince Dizon. Kay isa man nga to ang listener pa, mga pulis ni, mga pulis, mga taga Davao City Police Office. Galanog-lanog, kabalo ko galanog-lanog din na nga to ang kuan kanang signal na to din na. Good morning sa inyo ha. Usay PHPT. Gilbert Jess, good morning din na. Baga yung kainag naong na. DPWH edition gipuntirya. Sa ulas mi usahay. Sa ulas usahay. Oo. Kaning PHP, unsa man ning PHP na minaw sa to palihog daw ko anak DJ Sweetheart, no? Unsa yung meaning anang PHP. Now, direta aning istorya mga higala may tungod aning chief sa DP nga gisanggi kay ni Angkon, no, nga siya gyud ang responsable sa paghimo og report nga nagsulti nga nahumana ang proyekto unya nahurot na ang pundo kahuman wa man di ay kasugdi. Kaamaw dito ay rason kay wa daw niya ma-inspect daw. O ano naghimo kag report nga nahuman na wa man ka mag-inspection pakahanggaw na lang yung tawanan. Tawa ra gud. Paring no ni Pero Juvenal Burgos, good morning sa makausapa. Si paring Romel de los Reyes, maayo nga buntag. Now, ang resulta, gisanggi siya. Wala naman mga higalay choice ang iyahang boss. Kay ni Angko naman siya nga naghimo siya kabulastugan. Alang-alang mag-isustain ta ng imong kabulastugan. Ingnon talang ka nga kwan, patawad. Sige, patawad. Pangayog patawad. Di ka na ko sanggion. Di ba? Di taga sanggion kay daghan ka gibuhi nga mga uyab. Wad-an na putog pang kwan. Pang riban. Palit og keratin. Imong uyab. Sanggion ta di man na pwede taon. Kay very glaring mga higala ang iyahang klaro na kayo, agpang kayo. Ang iyahang atraso. Ginaliman ka. Maghimo kag report nga ang flood control sa Bulacan na humana, nagkantidad ug mao na walay problema. Walay problema kay wa man di ay mga higala gitukod nga flood control ang panuha. Alang, usa pagka problema na nga wa man di ay why problema sa infra kay wa may gitukod. So walay ka ng substandard, walay ka ng
Paggamit o gagmay ng mga kabilya, lasaw nga simento. Ang simento sa kontraktor o sa DP, lasaw. Pero ang SOP, mga higala, grabe ka espiso. Kaning flood control project, ang na-espiso, ang SOP, ang simento, lasaw. Garay. Di pag yun San Miguel o Hulsim ang gigamit siguro. Pero kani mga higalang kang Henry Alcantara, nga maoy hipe dito sa Bulacan, nga gisanggi ni Vince Dison, mga kaigsunan, wala kita isgutan yung bakal o simento. Nga naman, wala man yung flood control dahil gihimo ng panuhak. Kao man naghimo-himog report nga humana ang project. Gibasa po na presidente siyang suna, tapos na lahat ng mga flood control project. Nakakatulong ito sa ating mga mamamayan. Ang laking may tulong nito. Papasalamatan natin ang DPWH kasi on time. Grabe kayo pag-praise mga higala. Only to find out nga wa man di project ghost man di ay agaray. Nagsigig hisgot ang presidente og wala. Sigig hisgot og wala. Karon naulawan ang presidente mukandak og investigasyon. Managot ang dapat managot. Ingo po dayon ang tambalusos. Managot ang dapat managot. Niriiko po ng tambalusos mga higala. Nga otro pong 30% kaayo di ay. Otro po na yung 30% kaayo. Pastilan. Diba? Trev Israel, good morning din na. O si Bitoy Filaprada sa may Lubugan Country Homes. Una diya si Engineer Ilkin Damon. Lulo na ba si Ilkin, no? Ilkin Damon, good morning din na. Jojo Indrina, good morning. Jaime Balnixer, good morning. Diya sa may Lagaw Jinsan. So, ang nakabahog tik-tik ani karon. Kay san aning mga taga DPWH kaning engineer nga si Henry Alcantara ug uban pa din ang mga taga DP including si Bunuan. Pero nangaprito na ron sila mga higala. Murag sila ang ginahimo karong sacrificial lamb. Kauban aning mga kontraktor. Aron nga masalbar mga higala ang mga korap nga mga congressman. Nga naman nakainguntaan na. Tanawa ragod. Ang flow mga higala sa investigation. Gipatawag ang mga kontraktor, gipatawag ang mga taga-DP, kinsa pa ng ubang witness. Pero hangtod karon, wala pa'y gipatawag mga higalang congressman. Wala pa'y gipailag kasong congressman. Wala pa'y congressman nga suspenso mga higala. Ang congressman nga ulo-ulo aning korupsyon. Tuwa mga higala sa US kay gisakitan kunog bugan. Asa ka man ang congressman? Kasi malauman sa mga Pilipino ani. Magkadugay, magkadili ni mga higala magkawa na ilami. Nga naman. Because if there is delay, there is malis. Ang intention ani mga higala nga ipasubside na po ni. Ila lang ning gipahype karon kay basig naa na po ni gihimo ang present administration nga mga kabalbalan din para dili mabantayan muning gilingaw aning flood control ang mga Pilipino. Gilingaw ang mga Pilipino aning flood control project. Gisnel Salaob, good morning din na. Ug ang mga taga Digos nga laminaw sa tuang programa. Salamat sa inyo. So, gilingaw karon sa gobyerno mo na giingon ni Vice President Inday Sara. Yan, ang mga Pilipino na nakatutok naman dyan ngayon sa flood control. Kay may iba na naman yang ginawang kabulastugan ang administrasyon para hindi masilip. Sige, enjoy muna kayo dyan sa issue sa flood control. Unsa na po kahay, hindi mo ani mga kaigsunan. Marlon Soliva, good morning din Shout out, watching from Baganihan. Ricky Edge, good morning. O happy birthday daw ngadto kang Boyet Reyes. Allah, happy birthday. Sila na mga sa ulo, sila nga daw natawan. Pero nga daw, happy birthday. And again, belated, kang kanikonsyal Edgar Rantisado, Ramos, Ibuyan. Kagahapon, sabi ang naghanas mga bisita. Gaway kaparkingan ng mga higala. Good morning, o belated din na konsyal. Alright. So, atong balikan
Kani mga higalang lingaw-lingaw karong investigasyon sa flood control tungod kay nakainguntang lingaw-lingaw gawa sa istorya o katahap sa Vice Presidente mga higala nga murag tinuod yun. Wala manggoy direksyon. Walay direksyon mga higala. Kinsa gyud ang tumbukon ani tungod kay siya maoy responsable mga higala aning pagpangawkaw sa sapi sa mga Pilipino. Walay. Usaon na ron nimo ng mga taga-DP din ha. Kanang mga kontraktor, gisahon na nimo taman sa ginhawa. Usaon man punuan kabalo man tang tanan kanina nukad diya sa mga congressman. Dili na mo gawas na mapunduan na, dili na makawat mga higala kung wala, kung butangan nagkandado sa mga congressman. Pero gipabuyang ang sa mga congressman tungod kay ang mga kawatan ilaha pong suki. Gila yung magkatong revelasyon ni Mayor Benji Magalong. Nasa na interview nga subcontractor. Ang mga supply, mga higala, gikan gihapon sa kumpanya sa mga congressman. Tanawara. Unin si ninyo. Diversionary tactic, delaying tactic para malikay, investigation lang gagawin para kunwari may ginawa. Pero delaying tactic. Actually, delaying tactic ni siya para makaabot yun si Bongbong Marcos mga higala ngadto sa 2028. Mao gyud ang pinaka-bottom line din na abot sa 2028 ang mosumpay ang tambaloslos mao nay pinaka-agenda gyud mga higala. Unsa man nirong atong nadunggan, atong nakita, atong masaksiyan mga kaigsunan, mao ni siya mga components lang ni para ana nga agenda. Nga ang presidente makaabot gyud sa iyang termino sa 2028 og ang mosunod ang tambaloslos mga higala. O nang ikaw, Tito Soto, ng ambisyon nga himuon mo presidente ng imuhang pag-umangkong si Vico Soto, imuhang sigig promote, nya imuhang himuon ang balaod nga ang edad nga mudagang presidente pwede na bisag di 40, pwede nag 18 anyos, ayaw na lang pangambisyon ana, no? Ayaw na lang pangambisyon. Dungag-dungag lagang masubak anang trabaho karon dila ni tambalos-los sa Malacañang. Okay, mao gina. Dunya Luisa na minaw pod samtang gahagbas og sagbot. Ano dapat ang Dunya Luisa? Diya sa Maikulan. Diya sa Maikulan. Salamat. Mga taga Arroyo compound. Naminaw na to, galanog-lanog ta din na likod anang City Hardware. Daghan kaayong naminaw din na sa 90.7 Lab Radio. Salamat. Mayong bukas. Karon taon ato pa ni magalang salsalo ning daghan pa kay ni mga isyu kay 16 ka mga luxury vehicle kuno ni Sara Diskaya mga igala. Bali 28 na tanan ang naa na kunos Custodias BOC. Asa naman tong uban ani kay 40 man ni kabuk. Agaray. Pangutana ani nganong na-resto ni sa LTO. Pila pod mga galay gidatong anang mga taga LTO. Ay nako taon-taon ato ni magalang balikan man lamang pipila ka mga pahinuto. Isyu sa masa. Magandang umaga, narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng ating bansa at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa buong bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito sa may kanluran ng northern at central Luzon kung saan hanggang mga malalakas po yung mga pag-ulan na posible nating maranasan. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan po, wala tayong minomonitor na low pressure area sa anumang bahagi ng ating bansa, ngunit meron tayong minomonitor na mga cloud cluster dito sa kanluran ng Northern Luzon, maging dito din sa silangan ng Luzon. Ito pong mga kaulapan dito sa may kanluran ng Northern Luzon, as early as po as today or ngayong araw ay posible po itong magkaroon na ng defined circulation or maging isang ganap na low pressure area. Kapag po ito ay naging isang ganap na low pressure area, posible po itong magdulot ng mga pag-ulan sa ilang areas ng Northern Luzon
Luzon, and nakikita po natin na yung truck na or yung tatahakin po nito ay pakanluran palayo po sa anumang bahagi ng ating kalupaan. But then, continuous monitoring pa rin po tayo dito sa kaulapan nito na magkaroon ng sirkulasyon sa mga susunod na oras. Kaya patuloy lamang na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At para naman po sa mga pag-ulan na dala pa rin ng habagat, posible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall o yung mga malalakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Zambales, Pangasinan, La Union, Benguet, maging dito din sa Ilocos Sur at Abra. At posible pong magpatuloy hanggang bukas yung mga pag-ulan nito, lalong-lalo na dito sa area ng Pangasinan at Zambales. Kaya naman patuloy pong pag-iingat sa ating mga kababayan dyan and makapag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulan na panahon pa rin po yung mararanasan natin dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon. As early as this morning po or ngayong umaga, nakakaranas na ng mga pag-ulan itong malaking bahagi ng Central Luzon, maging yung ilang bahagi pa po ng Southern Luzon, maging dito din sa Metro Manila. Posible pa rin po na magkaroon tayo ng period kung saan titila yung mga pag-ulan nito, but generally, throughout the day or any time of the day, magiging mataas pa rin po talaga yung chance ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Kaya naman doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin sila nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or yung mga rainfall warning ukol po sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 30 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maging dito din sa area ng Palawan. Sa bahagi po ng Palawan, meron din tayong mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan. Dulot pa rin ito ng habagat. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Meron tayong tsansa pa rin or posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na dito sa area ng Eastern Visayas, dulot po ng habagat at ng mga localized thunderstorms. And posible pa rin pong katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan yung ating maranasan. Kaya muli, doble ingat pa rin sa mga kababayan natin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 31 degrees Celsius. At para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning, kaya malayang makapalaot yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:44 ng umaga at lulubog mamayang 6:05 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa, at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At para naman po sa mga heavy rainfall warnings or mga thunderstorm and rainfall advisories, bisitahin lamang po yung aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na higala din sa ito palagkuyog sa programa Isyu sa Masa Samtang. Doon na mga higalay. 15 minutos sa Galabay, humana alas 8 sa buntag. Ganita, haling istorya sa mga sakyanan, mga higala ni Diskaya. Bahalang dita matagaan ani. Pero doon na tayo katungod mangutana. Oh. Nganong ang sakyanan ni Diskaya, kaya gi-confirm man gipadagan gyud mga higalas karsada. Nganong nakadagan ni karsada? Nga wa man da ni klarong mga dokumento gikan mga higala sa Bureau of Customs sa diyang gisulod. Kay gideklara man da ning karning baka di ay. Ha? Nganong narehistro ni sa LTO. Pilay gibayad, ha?
sa mga opisyal sa LTO aron irehistro ning sakyanan ni Diskaya. Mao nay dako kay pangutana. So, gawas aning question. Nganong nakalutsan ni sa Bureau of Customs nga walay klaro nga mga dokumento mga igala, walay klaro nga payment sa kining custom duties. Questionable po dinhi ang LTO. Nganong narehistro ni? Di ba di man ta magrehistro kung wala mga higalay o imported nga sakyanan? Sa imported nga sakyanan, di ta magrehistro kung walay mga dokumento gikan sa Bureau of Customs. Otherwise, if we will allow it, pwede ta makarehistro anang mga kinawat nga mga sakyanan gikan sa ubang lugar. Di ba? So the government is advocate mga higala aning gitawag nato og legalidad. Balaod, pagsunod sa balaod. Unya gato nang himon, ang gobyerno mismo wa na magsunod sa balaod. So meaning, dili gyud na siya pwede. Pero paunsa mga higala na itabo nganong narehistro ning mga sakyanan ni Diskaya. Ha? Kinsay mga opisyal sa LTO nga nagtama sa pagrehistro aning mga luxury car ni Diskaya. Oh. Kaya klaro man kayo, wa makabayad mga higala o custom duty ni sa Bureau of Customs. Oh. Ano, so may business imong registration nga wa man din na makabayad. Nga mo to'y basihan nga irehistro na. Ha? Kaya nakakomply mga higala sa mga legal requirements para makarehistro o makadagan din sa Philippine soil. Oh. Ngalong narehistro na. Agaray. Ha? Sabit na po mga higala ang LTO. Ang opisina kanhini Vince Dison mga higalang DOTR. Oh? Kabalo mo, kanang LTO, kanang mga direktor, bisag unsa niya, pwede na iparehistro, basta makwartahan, i-rehistro na. Oh? Ipang-rehistro na, basta makwartahan. Nga naman, tungod na mga higala, sa kadako, oh? Tungod na sa kadako mga higala silahang obligasyon sa SOP ngadto daw kay Baygor Mendoza. Ambot unsa nakatinuod Baygor Mendoza. Ha? Nga ang imuhang mga direktor na problema kanunay og 500,000 kada bulan kay mao daw ng imuhang taripa. Kay kung di daw sila mohatag sa imuha Baygor Mendoza, i-floating daw sila. Muna tanang pangwarta himuon ni direktor. Tanan. Pabagag naong kay basig mapluting, wa na po sila mga higalay pangwarta. So murabag, hating kapatid lang ta. Ha? Oh, hating kapatid. Mangwarta mi, para naami ka hatag nga SOP dito sa babaw, o siyempre mangwarta mi para diri sa mua. Anang naitabo karon anang LTO. So dapat ma-questioning LTO. Wa pa ni mautingkay ni kato mga pugo employees, mga kaigsoon ng parting daghana, pangayo ang tag 120. Ang lisensya sa LTO, 120,000. Sa isinta ang kang direktor, sa isinta po mga higala sa nag-process, Ginoo ko. Oh, naibalid ID, ang mga tabantis, pugo mga higala nga ma-incheck. Mao to sa mga sindikato diya sa LTO. Karon kaning kan Diskaya, magkalaman tani. Nganong na-rehistro ni mga kaigsunan nga naam na ni problema sa Bureau of Customs. Giunsa ni pagrehistro din ha sa LTO. Dako kay ning istoryahon mga bay. Taon-taon balik ta man lamang pipila ka mga pahinumdum.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Basic Love Radio. Balik na may gala din sa Tubalagkuyog sa 90.7 Love Radio. 23 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na sa mga taga West Bank Toril Branch. Sa ilang manager din na si Madam Malo Salcedo Duki. O siya mga abtik din na ng mga staff naminaw sa itong programa. Ayong buntag Spike Lim sa may mahayahay tugbok ato ang dakbayan sa Davao. Siya mga kaubanan ron din na. Grabe yung ganod-ganod ninyo ron din na inyohang WPC3 siguro ba? May buntag din na kisa pa. Kisa pa yung magpag-greet din na. Again, Mamo Barcelona, mayong buntag siyahang mga kuan din na, mga peers and friends. Aba. Alright, ulat na mga gala mo ambak aning istorya may tungod sa naala yun ay kantidad. Nigawas ng kantidad mga gala atong 80,000 kining firearms deal ni John Vic Remulla mga higala nga gi-insert sa 2026 national budget. Nga gibalik ron nga to sa DBM. Kay insertion ni mga higala. Kabaw mong pilay kantidad ato? No? 8 billion katong 80,000 firearms. So tagpila na DJ Sweetheart. 8 billion divided by 80. Tagpilang buok anang armasa na. Unsa ka ng armasa na? Bisag dili nimo i-cite igo gyud perming kontra. Mahal siguro ng armasa na. Pero una ta din na mga higala, ang ato ang huli kaday, huli kadong, daog kag brom-brom promo. Ako sublion, naana nga mong team, karon din na, kasuroy-suroy na, galibot suroy na, hatag o coupon, alang nga tos maaktuhan nga naminaw sa programang Issue sa Masa, o guban pa mga programa din sa 90.7 Love Radio. Akong sublion, natay weekly draw. Magsugod ang weekly draw next Friday, kada simana. Mudaog 5 kabuok, grocery packs. Then naapo tay monthly draw, mudaog og tag-usa ka sako, 5 gyapon kabuok, tag-usa ka sakong problema, usa ka sakong bugas. 50 kilos dili tong 25 kilos Mo na ba na uso? 25 kilos, 50 kilos plus grocery packs, 5 kabuok. Og sa to ang grand draw karon mga igalang January 30, 2026. Yun na ang brom-brom. Brom-brom. Motor. Unsay brand aning motora ni? Ipangutana ra kung inday kubal-kubal. Wa man maapil diri sa to ang kuan. Dapat na ni picture diri sa motor. Dapat na picture para ambisyon nun. Kada kayong butang gani nga ato ang ambisyon nun. Kinahanglan yung picture kaya ba ma-picture out na to ba? Nga ingon ana gyud. Di ba? Dapat na picture. Kana bitang uyab nga gusto kay nato, crush kay nato. Sige man gyud nato gilion, ngita man gyud ka ng picture gyud.
O si Juvenal Burgos pa, dili lang picture, katod yung picture yun nga, siksik kayo siya. Maon ni taong mapagpantasya. Ang sabay term, ana? Mapagpantasya. Tama ba ko? Tama ba kung Tagalog? Mapagmapantasya. Si Juvenal Burgos. Siyempre lang kayo ang pag-apel. Paminaw lang kanunay. Dini sa 90.7 Love Radio. Aron nga masakpan mo, magpadakop mo. Mone, ang uban din na, maligyag druga, di ginapadakop. Pero din dapat magpadakop mo. Para matagaan mo, coupon, qualified mo sa tuang mga raffle draws. O, gaalangan to sa mga taxi drivers, kung masakpan po ka, nga nagapaminaw ka, samot na, daghan ka coupon, mangkon. O kung dili, adto ka dito, kung listener ka, adto na lang ka sa amoang home studio, dito sa Dalang R. Castillo, Agdaw ni ato ang dakbayan sa Davao. Mga nagsubay sa tuwa sa itong FB Live, always put your address, ang imong ayon ng contact number, no? Address lang, kana lang sa imong FB, diya katawagan sa amo ang mga staff, no? Magpahibalo nga qualified ka. So monitor ka lang kanunay. Alright. Mao na ang ato ang huli kada ay huli kadong daog kag brum brum. Doon na rin 27 minutos sa nagalabay human ang alas 8 sa buntag. Tagpila ning armasa di Jesuitat kay ang budget ni DILG Secretary John Vic Remulla 8 bilyones ang budget alang sa 80,000 ka mga armas kuno para sa PNP. Siyarog na apay mga kriminal ani may galang musukol sa mga pulis. 8 billion ang kantidad aning mga armasa ni nga ipanghatag sa mga pulis. Siyarog dili tama kwan, dili tama number 3 ani sa crime bulyo mga galas tibok kalibutan kay karon number 2 man ta. So kung mapalit ni basig man number 3 na ta. Number 3 mugamay og jutay, Now, nabulgar nga kaning 8 billion nga pang palit ko no mga higala og armas alang sa PNP, gipa-insert ni Buying Remulla mga higala sa 2026 national budget. Gipa-insert niya. Karon, mao na usa sa rason nga katong ato ang gisgutan kagapong mga nagkahiusang mga pangulo sa nagkadaiyang political party sa nasod. Gibalik, man yung gibalik, gihatag, giagi ngadto sa DBM mga higala ang annual budget tungod kay daghang mga questionable nga mga item ug usa dinhi kani mga higalang 8 billion insertion ni John Vic Remulla. So kung 8 billion, 80,000, i-divide og 80,000 ang 8 billion di Sweetheart. Ayaw nag-agian ng imuhang unsa ni, ayaw nag-agian ng imong calculator kay di na masulod. Voice command. 8 billion divided by 80,000. Tagpila ang kantidad sa usa ka armas. Voice command di Sweetheart. 8 billion divided by 80,000. Ang kuan ana ang answer ana mauna ang presyo kada usa ka armas. Be, nana, did you Sweetheart? Pila ang kantidad ng armas na? Pag 100,000 unsa ng armas na, Mga Armalite na gud siguro na mga high power na dyan, magkagtag 100,000. Ang caliber 40 gani mga higala nga kuan baril banyo naara gani sa 60 kapin, 63. Wapo na kayo para sa pulis. Usa din ang armasa na Armalite? I-issue sa mga pulis? Agaray, 100,000 di ay ang buok ani mga kaigsuunan nga armas kuno nga palito ni Buying Remulla mga higala. So, 100,000 kadako ang kwartahan na usa ka ng armasa na. Sa inyohang kuan na ba specification di Sweetheart na? Unsa na armasa na? Basig ang gikontrata ni supplier mga higala ni John Vic Remulla taga Danau ra pod.
taga-Danau. Oh. Kuyaw ng taga-Danau mo himog armas. Di basta-basta. Ha? Bisan pag kanang armas sa Israel gani nga unsa na? Kada ganing automatic rifle gani, unsa nang armas sa Israel nga kuan kayo? Nga powerful kayo mga higala na armas ng Israel ana. Pang CQB. Oh, o armas sa Russia mga higala AK-47 modified. Di siguro magsilbi ng kuan. Oh. Kisay kontraktor ani, supplier ani. Ang contractors mo yung Rimulya. Oh. Siya kontraktor ani mga higalang 80,000 kantidad og 8 billion nga armas. No? So, usa na ang Glock kay 60,000. No? Ang Glock 60,000. Sa anong ato ganing armas di puigo gani din ha. Ha? Almost pareho masa Norinco, Armscore. Nadia, 60, tama na. Caliber 40, 60. Ngalong kag Boying Rimulya, 100,000 ni. Usa ni armasa ni? Ha? Agaray. Basig revolver ni mga higala niya tag 100,000. Nako! Kauban na ni sa Ghost Project yapon sa DPWH mga kaigsunan o sa mga kongresyon. Ha? Oh. 100,000! Pati good siguro ning hantira ning armasa ni. Ha? Pwede na siguro ning site igo permi mga higala ang kontra. No? Pura ning armas ni Manoy. Bisag site igo permis manang. Mao siguro ning armasa ni. Mahal. Oh. Armas ni Manoy, site pero igo permis manang. Una ni mo na. Nit pa kayo, partida pa. Magpiyong pa mga higala. Grabe ka partida na yun. Nit na, magpiyong pa. Wapay site, igo permi. Ha? Mao siguro ning kaliwatan ni sa armas nga gi-order mga higala ni Junbic Rimulya para sa to ang mga pulis. Oh, pagkuman inigamit sa pulis mga higala, uplok. Uplok. Ay nako. Pero kani questionable na kay ni unsa ning armasa ni nga tag 100,000 nga gigahinan og 8 billion peso ni Junbic Rimulya ang nagpatanggal mga higala kang General Torre kay wa mo sugot aning firearms deal niya. Oh, ha? Ay na. Kwarta-kwarta po yun yung mga Rimulya. Oh. Awa si Crispin, ang iyahang igsuon nga parte ng Laguma ambot unsay gihambing balatian ani. Ha? Na perti gihapon kaayo mga kaigsuonan. Oh, sablay sa Judicial and Bar Council. JBC sa iyang application pagka-ombudsman. Oh, kay una, dapat di ay kung gusto ka mahimong ombudsman, dapat Mr. Clean yung ka. You have an experience diha sa Supreme Court. Kung gusto ka mahimong ombudsman, siyempre, ang imong pantaralon nila, mga public officials. Unya, waki experience. Wala man na si Crispin Rimulya, mga higala. Wala man na experience sa Supreme Court. Di na siya qualified. Second, sablay mga higala, kay dapat ang mahimong ombudsman, walay kaso. Oh? Walang kasagarang ombudsman, di kang Supreme Court, Justice sa Supreme Court, Associate Justice, Chief Justice. Walay kaso ka. Na, kani si Boying Rimulya, na ipinding kaso, gusto niya ipadismiss karon kay para mo qualify daw siya nganha sa ombudsman. Kuya, wagan ng mga Rimulya. Ha? Mura naman ng mga little president ng mga Rimulya, mga higala. Dili kaya pantunon mga higala sa Malacanang. Ha? Kaya ang first lady sa Malacanang, mga higala, crush na crush daw niya si Junbic. Agaray. Crush lang. Bahala daw si Junbic, tulo na kabuktiil, gatakiang na sa iyang arthritis siguro, nagunsa na, gout ba na? Basta crush siya sa first lady kuno, mo na yung istorya. O nang di makabalibad kung siya gusto ni Junbic. Crush dahil ko ni mo, 80,000 firearms, 8 billion deal, 8 billion peso deal. Sugot, termi.
Wala mga higalay bagwal balls presidente kay will of his first lady. Agaray. Why mahimo si presidente? Sunod kang first lady kay si Junbik. Ambot lang. Usaon ni paglusot ron din nga sunog na kaayo. Sureball man tani nga dako kay komisyon ni Rimulya ani mga higala. Sus Ginoo ko. 8 billion unya si Rimulya mo mag-facilitate sa transaksyon. Why commission? Muto mo ana? Bebe. Ha? Muto mo? Why commission aning si Rimulya ni mga higala? Iya naman ganing ipatanggal si Torres kalagot niya nga si Torres dako kayo mga higalag natabang gihimog iro sa administrasyon dako kay natabang iya mga ipatanggal kay nibabag aning iya ha mga higalang uwag sa 80,000 ka buok armas nga gusto niyang paliton para sa mga pulis nga di mo sugot si Torres. Kay di ma-materialize why kwarta si John Wick, why commission may tabo? Di ba? So, yung na ron ang uwag na gibati aning John Wick. Makuha na yun dapat mapurso na yun 8 billion, pila ako ani. Mga 40% po siguro ako ani. 40% kaya mo man na roy uso mga higala. Dias gobyerno, 40%. Ay, nako. Mas nako, pastor ko. Ang torko mga higala, 20% lang. Pero ang mga politiko, 40% ng mga panuhak nagko. Mo na tinuod. Dili ipikto ang crush kung dili maghandos og kape. Yawag ni Juvenal Burgos ba? Maog yun ni mga kilabot sa mga single mom. Maog yun ni kilabot sa mga single mom. Delikadog masapnan ka ng kahugpungan din na sa mga kababainhan na. Naarba si Konsihal Paming din na o si Konsihal Pitit. Patay ka din na ng duha ka Konsihal letter P ang sinugdanan. Si Konsihal Pitit o si Konsihal Paming. Patay ka yung masakpan ka din ha. Kanang imuhang mga single mom din ha. Tuloy-tuloy na yun na din ang imuhang kuan. Imuhang kuan, sustinto. Idol pud kayo siya siyang pag-umangkon. Kani si kuan, GR Modidi Sabido. Idol pud kayo siya. Idol kayo. Ang template sa uyuan mo po gigamit na karon sa pag-umangkon. Garay. Pabor-pabor ang pag-umangkon. Kaya ang asawa to ang mga igalas gawas. Dili tanto mamonitor. Dili tanto mamonitor kay tuwa sa abroad. Ang asawa patay kang bata kada GR. Alright, tatabay ka la. Balik ta. Daga pa kay tagisgutanan din he. Human naman pipila ka ba nga? Pahinomdom. Issues. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas
ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik tamay gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. 41 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Lalay Beauty Salon. Mga Oroyan family din na sa may puan. Ito ang dakbayan sa Davao. Now, di ang mga higalay ambot kung mukatawa ba mo ani, mutuo ba mo ani, or maglagot ba hinuon mo aning istorya ha. Sumpay gihapon aning 8 billion mga higalang gandil ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Nga gibalik ron sa mga congressman dito sa DBM or girirot ngadto sa DBM mga higala para tanawon daw kay mga questionable appeal ni sa questionable nga item alang sa 2026 budget. Ang istorya kay si Benvenido Abante iyaha ko ning imbestigahon ning 8 billion gandil ni John Vic Rimulya. Mutuo ba ka mo ani? No? Usa ka ning klase nga imbestigasyon mga higala. Basig imbestigasyon ni nga dalatabon. No? Kay sila ra man ning grupo ha. Ha? Nagpaukya ba? Paukya si Benvenido Abante. No? Ambot ning tawanan ni ango-ango na baka ni. Ha? Naapamay mutuo siya mga membro siyang simbahan nga nagpastor-pastor man sa simbahan. Ako bilib ko. Naapagituo mga higala. Munang kanang kasagarang simbahan dili man tanan. Dinha mga higala daghang pangilad nga naitabo. No? Munang mutuo jud ko ana. Ang number 1 nga mangingilad mga higala, ha? Kanang simbahan ada sa simbahan, dili tanan ha. Pero kung mayo kag naay kanang ilad yun, pangitaan ninyo sa simbahan, pangitaan ng simbahan na kay da, ang mga membro da, ilad yun. Oh? Ilad. Diba, mo kakitaan ng Abante o sige pantrabaho, ani? Ha? Sus, ginoo ko. Karon, may na po, siya daw may imbestiga. Di niya ihataw lain, siya ang may imbestiga aning 8 billion mga higalang gandil ni DILG Secretary Rimulya. Nga naman. Ha? Oy, Good Samaritan, good morning din ha. Magtukod ta grupo Jun kanang nagkaduda o nagkahiusang biyudo o biyuda. Nagkaduda. Ang meaning nagkahiusang biyudo o biyuda. Delikado na. Taban ang resulta na. Taban ang resulta na. No? Si Mamo Barcelona magpamimbro ana og si Bing Tan. Oy, good morning dia, Ma'am Bing Tan, ha? Magpamimbro anang kuan nagkaduda, nagkahiusang biyudo og duda, biyudo og byuda. Juvenal Burgos, kung sa ako na makras si Lisa Marcos, ang akong iligo handos kopi, ha? Dili nako na imnon nako. Apil og panggahi astang dila nimo anang trabaho Juvenal Burgos. So, kini mga higalang ingon ni Abante. Wa gyapon ni klaro. Consuelo di Bobo rehalo ingon lang ala. Si Abante nangisog na. Ala, si Abante mo imbestiga na. Pakuan ba? Paukyab. Pero kabalo na tao sa motibo ana. Investigasyon dalang tabon. Okay, sila raman ang grupo ha. Diba? Samantay, moral ascendancy aning Abante mo imbestiga, oy. Wa magay makadaog siyang distrito. Nahimo lang congressman kay gi-appoint mga higala ni George Garcia. Ambot pilay gihatag ani kang George Garcia kay kanis George Garcia naong magay ni kwarta.
kwarta-kwarta magaling. Kanahay na po ganig 9 billion mga higalas Congress para kuno sa SQ barangay election. Trawa ragon. Oh, kamalos-los kayo ba? Karon, kani si Abante, mo imbestigahan ng 8 billion. Basi gusto po ni mga ayog bahin, mga higala ni John Vic Rimulya mo ning magpatik-atik o imbestiga. Wa na gyuding gobernuhan ni, kwarta-kwarta gani, di ba? Wa ni kalainan sa mga kuandina, mga civil society, kana mga cost-oriented group mga higala nga mag-apil-apil o imbestigahan ni mga flood control projects gobyerno nasyonal. Ang agenda mga higala aron dili aron nga sayron ang kamaturag unsa ni tabuan ng mga palpak nga flood control o kinsa ang responsable, kundi ang agenda mga higala para negosyaton sila sa mga opisyal sa DP o sa mga kontraktor o sa congressman nga ayaw na lang apil-apil din ha. Unya tagaan dayon mga higalag bahin. O mao po siguro ni si Abante. Ha? Makisawsaw ani mga higalang 8 billion deal sa mga armas ni John Vic Rimulya. Jut lang. Sa Macau pa live ta dinhi sa tuang 90.7 Lab Radio. Gusto mo imbestiga kini mga higala si Abante kay basig mga yun bahin ni John Vic Rimulya. Iya siguro una si Abante matay 8 billion dako na. Pila na kadtong mahalos patos akong mapalit. Mahalong rilo akong mapalit. Kwintas. Musgoy huna-huna ani may galang Binbinido Abante. Muning iyahang gusto abantihan ang investigasyon aning kontrobersyal nga 8 billion peso gun deal ni John Vic Rimulya. Mga ibahin. Ma'am Flora. Good morning din ha. Mao man ay uso karon mag-imbestiga para makaapil sa binahinay. Mao na ay uso karon ha. Pag naay masilipan din ang kontrobersyal mga higala mag-imbestiga para apil nga bahinon o bahinan. O di man mabahinan at least na ay talent fee mga kaigsuonan. Kaya mga oriented groups na mga civil society group nga mag-atik-atik o apil-apilan ng imbestiga. Wa man nila yung tuyo. Ay nako. Man magamit og media, manawag og media, magpa-interview. Usa may imong role din na akuan ko kanang concerned citizen lang ko. Nag-imbestiga mi ani concerned citizen ang papel. Mag-apil-apil og imbestiga mga higala. Ano man? Para bahinan sa kontraktor, tagaan may galag talay sa taga-DP, negosyaton sa congressman, makakwarta siya bisag civilian na siyang dako. Ang iya lang ikapital, imbestiga ang flood control project. Di ba? Ay, nako. Puro na lang mga higala, pangwarta ng mga panuwak ng mapili. Makisawsaw ba para mabahinan sa komisyon? Mabahinan sa pangwarta mga higala? Ana na din ha? Ana na din hang kuan? Style? Murabag pinulis gapon ba? Pinulis. Na illegal gambling. Adtoon. Saman mo din na. Di mo SOP din na. Ay paundang tan illegal man paundang. Ana mao gyapon na gina-apply aning mga civilian mga higala nga maghimo-himog organisasyon nga kunuhay na sila'y advokasya against corruption, against environment o unsa pa nang against nila kahuman magkandak og investigasyon, mag-imbestiga mga higala, manawag og media, gamito ng media, kahuman ipagawas ang balita nga sila kuno nag-imbestiga mao na kahuman ang toyo di ay haron negosyaton mga higala sa kontraktor o sa taga-DP o sa congressman. Nga, hilong na lang di. Ay na nag-apil-apil kay sumog na kayong iba. Di imong bahin Di imong bahin ha. Bao di ay na mga higala ang bag-orong livelihood. Nindot na livelihood. Maghimo tag organisasyon. Maghimot ang organisasyon, na advokasya, iparesto na to sa SEC, kauman, mag-imbestiga ta, gamit ang media, pandaugon ta na sila, papainito lang na to din nagsaging nilungag. Kauman, ibalita na nila, nag-imbestigahan, ikota nila, naana tayo cellphone number din ha, tawagan na tas taga-DP, tawagan tas kontraktor, tawagan ta sa kanang congressman, makuha na to atong bahin.
Kanindot ka livelihood. Rodrigo Milihor, good morning. Naminaw sa may Bunawan. Salamat kayo. Sa Bunawan. Rodrigo Milihor. Right. So, ayaw mo patuntoan ng mga grupo din na. Kay wa na'y laing agenda. Di ba po na musulti sila nga ilang agenda pangwarta? Ang ilahang agenda, advokasya. Muna i-istorya. Pero, ang mga higala nagpahipi nga agenda nila. Ang naglumlom sa ilahang dughan o huna-huna, pangwarta. Pangwarta na. Makisawsaw mga kaigsunan. Pero dili na lang man mo tabangan ha sa mga ahensya, lehitimong ahensya sa gobyerno nga nag-imbestiga. Nganong mag-separate yun? Mag-separate para separate ang ato ang bahin. Separate ang bahin. Adi ay po di ay intensyon mga kaigsunan, mga bahin anang mga kinungkuhan sa mga kontraktor, taga-DP o kanang ato ang mga kurap nga mga congressman. Karon ikaw congressman di ka mohatag o ikaw congressman magpasuko-suko ka, imbestigahan ka ni magrupuhan ikaw na po itirahon o magpaprisko na po na manawag og media. Kani si congressman daghan pa ning project gawas ani na pa ni project nga sinampang ko duoy kay congressman. So ang may tabo din karyo ka congressman hatag ka permi. So mao ni Roy nindot nga livelihood. Makisakay sa isyu, makisawsaw bisag dili mga higala lehitimo nga apil, sawsaw ta kay para makakwarta. Sawsaw. Bantay mo ana, daghan na ron sila nang gawas na po ron sila mga higala. Basta na ay mga dagkong controversy involving aning mga personality nga naay daghang kwarta, daghang pundo mga higala, musawsaw gyud ning grupuhan musawsaw gyud ni. Okay, ang tumong ani kwarta ruta man gyud, kwarta ruta. So bantay-bantay mo diya. Kani kang abanti nga diskarte, wa ni kalainan mao gyapon ni. Musawsaw sa investigasyon para makabahin sa komisyon ni Remulla siguro. Dili para makabalo ang katawhang Pilipinon para makabahin kay para mo karyo si Remulla. Abanti atras na din Nalik kay imo diri atras na din Ana na mga higalang uso karon. Ay nako. 53 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Kaning istorya labot sa balaod nun nga gipanday ni kanhi Pangulong Gloria Macapagal Arroyo Kinsa. Representante na karon sa ikaduhang distrito sa Pampanga mga higala nga hatagan kuno og kaugalingong charter ang ato ang Vice Presidente murag di naman makapahimulos ani si Inday. Imuhang tanaw imong basahon murag ingon to nga okay kay na kay maghatag liwe kang Vice President Inday pero labo na kay propose pa lang na napanas ka marabaha mga igal napana din sa House of Representatives daghan pakaayog agian ang proseso. Mapresidente na lang si Inday. Di pa siguro na mapanday ng balaura mga higala. Kaya presidente tinuod lang wala man gyud siya mga higala gyud ingno na tubug at nga function. That's why kasagaran sa Vice Presidente mahimong cabinet secretary kay tagaag trabaho mga higala tungod kay ang iyang trabaho is only 5% that of the president. Mao na nga kani si Arroyo niingon karon nga sayang House Bill 4215 maghimog charter para sa Vice Presidente nga naag gyud siya mga higala matrabaho na siya gahom na siya kaugalingong budget niya. Charter. Makahimo siya iyahang kaugalingong polisiya. Pero di naman na ma-enjoy na ni BP Sara kay magpresidente naman na si BP Sara pag mahimo na ning balaod. Ang maka-enjoy ana siguro kana sila Rapi Tulfo, si Vico Soto. Kaya nag-ambisyon diag mahimong vice presidente kinsa pa Ping Lacson. Kinsa pa ba gusto ng mga ambisyon diag vice presidente? Chis Escudero. Basin sila. Maka-enjoy ana mga kaigsunan. Mga Virgie de Paz, good morning din naunsa naman ni silang taga-gobyerno, kanya-kanya na lang yun. Tigpanubay sa may Roseville, Lanang. Salamat ninyo. Good morning mga taga Roseville Subdivision, Lanang. Ito ang dakbayan sa Davao.
So, kanya-kanya diskarte. Abante, diskarte po siya abante. Ha? Hasta ang iyaha may galang kauban sa kabuang, iyaha ng unayon, ala na. No? Wala na ni santuhanay ni. Muli giingon nila sa malipat na lang. Sa malipat na lang. Klaro gining gobernoha mga higala. So, kaning giingon nato nga mga lihok protesta karon may bugat ni nga rason. Pag inumol gani, gikan sa bugat nga rason ang mga protesta mga higala, sagad ana mulampos may mabigat na pinaghuhugutan ang sentimento at mga sinasabi ng ating mga kapwa Pilipino sa ngayon. So may pinaghuhugutan ato ning tan-awon mga higalag unsay lintunganay ani. Ang pangutana makaabot pakaha si Pangulong Bongbong Marcos sa iyahang termino 2028. No? Mao na dakong pangutana karon. Kay ang administrasyon karon mga higala naana sa survival stage. Naana sa survival stage tungod sa benign cancer nga sa korupsyon. Tungod mga higala ng benign cancer sa korupsyon. Kung sa pwede mong isa ganing klaseng cancer di sweetheart, benign o sa itong isa gani, kalimot naman. Naunsa naman yung utok. Puno na siguro kay ni, gamay ra gyud og gig. Dali ra mapuno. Gamay ra gigabytes. Kung memory. Benign o sa tong isa, di sweetheart? Doon man nagka-klaseng cancer. Benign o katong isa. Ito isa hadlok to. Kani mga higala. Nagkuan na ron. Nagtinga-tinga na ning ato ang gobyerno. Tungod ani grabing korupsyon. Ang problema kay kitang mga ordinaryong tao, damay gid. Damay ta sa epekto aning kabuang mga higala sa tuang mga opisyalis. Tanawa ang mga nakakawat. Malignant. Malignant. Salamat. Salamat kayo. Good Samaritan. Salamat po si Uling Siling. Malignant. Ryan Bintulan. Malignant. Salamat kayo. Very responsive ning ato ang mga listeners nato. Malignant cancer. Patay kang bata ka. Ang corruption, di lang de benign. Malignant cancer. Adto kayo. Wa na mga higalay kaayuhan. Di gini madala og chemotherapy. Ang pang-chemotherapy ani mga higala, firing squad. Firing squad ang pang-chemotherapy. Oy, wa na tayo oras mga higala. Biyernes na baron, mingaw na po ko ninyo ba? Mingaw na po ko. Dinis sa ito palagkuyog-kuyog sa programang Issue sa Masa. Duwa na po kadlaw mo pahuway ta, Lunes na po ta magdungog-dungog, magkita-kita din sa itong programa, inyong programang Issue sa Masa. Again, salamat kayo sa inyong oras o panahon, pagpatalingog, pagpartisipar din sa ito ang programa sa 90.7 Love Radio. Apanulat na magbulag-bulag mga igalang at ito ang Pulong Pamalandong. Oy, Cypress Garcia. Good morning din na. Sa atong Pulong Pamalandong mga higay. Nahikawan ka man sa kahigayunan ang atong tinguo sa mga tinguha kagahapon apan dili rason aron kita kawad-an og paglaom. Akong sublion nahikawan ka man sa kahigayunan uban sa ato ang mga tinguha kagahapon apan dili rason aron kita kawad-an og paglaom. Kailangan pa mag-memorize yan. Basic! Ako inyong alagad, bata-bata. June Bersamin. Manamilito sa mga kaninyo. Hangtod sa Lunes pohon. Salamat. Happy weekend. Keep safe always, mga bye! Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa.
Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.